Taas sa Ebanghelyo oy. But sounds familiar, no? Di ba sounds familiar? Dunay testigo nga misulti nga si Jesus mao ang Mesiyas. Ang mga kadagkuan nga naglagot na ni Jesus nagbahad nga kinsa tong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, palagputon sa sinagoga. Ni agyoy gitawag og first hand witness nga buta siya, pero giayo ni Jesus, ilang gipatawag ang ginikanan aron pagmatuod kung buta ba gid siya tinuod sa sinugdanan niya. Miingon sad nga buta gid na siya sa sinugdanan, pero wa mi kahibaw kinsay nag-ayo niya. Pero ni ending gyud nga gipalagpot nila gikan sa sinagoga. Sa ato sang Congress, daghan sila gipalagpot o gipapriso paging uban kay may testigos nga naagyoy corruption o gipunting ang mga tao nga naghimo sa graft and corruption. Kini di ay pagtabon sa sala og pagdaog-daog sa mga mubutyag sa sala, nagsugod na ni dugay na sa sinugdanan sad, sa pagkatintal sa atong unang ginikanan. Nagsugod na sad ang kaning away sa kamatuoran og sa bakak. Lingiyay mong tupad ing na gusto kang mabuta. Lingi ba Nyag mo ingon gani, okay ra, tuslo ka dayng mata. Oh. Gusto mong mabuta? Taas ko nung kamot, be, taas kamot. Kinsay gustong mabuta? Awa. Pero kinsa man sa ninyo dinhi ang mutug-an Dios tinuod bisan pagpatyon, bisan pagpalagputon? Taas kamot. Eh, taas. Manong jutay raman. Oh, mo na'y konklusyon ni Kristo. Ningon siya, ingon ang mga Pariseo, "Kami, mga buta di mi." Ingon si Jesus, "Kung buta pa lang kita mong tinuod, wa ta mo isa, pero niingon ma mong makakita mo, nakasala na mo." Ngano man, kay ang tinuod nga pagkabuta, mga igsuon, kana yung pagpamakak. Kana bang nakakita kas tinuod, nya mamakak ka. Mao nay grabe nga pagkabuta. Okay lang ng tinuod yun nga wa kay pananaw, nya moingon ingnon ka nga kinsa man ni, wa ko kaila. Ah, okay ra na. Kay wa kay pananaw. Pero og nakakita gyud ka, nya igpangutana kinsa man ni, moingon kang wa ko kaila, nakasa nakadiha. Og unsa may dapat natong himuon? Sama sa gibuhat ni Samuel sa unang pagbasa, gibuhat ni David, gibuhat nila ni San Pablo, ug sa mga apostoles ug sa mga santos, sama sa gibuhat sa buta, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, unya mosunod nga way reklamo. Maminaw ug mosunod. Pag ingos Ginoo ni Samuel, "Ang dihugi katong akong itudlo." Tagaan siya mga qualified kayo, wa gitudlo sa Ginoo. Kadihugo na gid ato siya para mahimong hari. Ayaw na, ako'y pili. Pag abot ng David, nga wa gid in taon to gipresentar originally kay batanon, akanay dihugi. Ah, iya dayon gihilogan, bisag wa siya kauyon. Pag abot sad nga rin ni kanini ang buta, ang gigamit ni Jesus ang lapok. Laway pa gyud. Sugot mo, laway og lapok, masahon. Nya ihidhid sa inyong naong, sugot mo. Musugot dili? Oy, mopalit gyud mo anang mga paputi sa naong, paana nga rin. Na paputi-puti, pero lapok nya, laway pag yun nya mo ihidhid nya, mingon din kanang imong bugas-bugas day maayo na, basta kini akong laway ahog ko ni sa lapok, ibutang nako. Mingon jud ka, "Eh, tarong day, tamparuson tanuong kambuanga ka." Nya wa pa jud ka kailas tao. Oh, perti man kay imong gasto anang na ang imong paputi, nangutang na man ka para paputi sa imong naong, wa na man ka kabayad, sige may kaglikay-likay. Nya dito lapok ra day laway ang makaayo. Way kapuslanan oy. Laway nya lapok, kaluod ana. Pero gigamit ni Hesus aron pag-ayo sa sakit nga mao ang pagkabutang. Unsa may meaning ana? Nga kining way kapuslanan para nato, gamiton sa Ginoo nga mapuslanon. Basta ang Ginoo na mo gamit. Mao nang niingon diri sa atong tubag sa Salmo, "Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako." Kining ato mga leaders karon, apil na mi mga leaders sa simbahan. O kamo, kamo mga leaders sa inyong pamilya. Kasagaran gid nato ang ato gyung tahuron kanang mga dagkog ranggo, kanang mga dato, kanang mga professionals. Atong daog-daogon, atong ibaliwa ang mga kabus, ang mga pobre, ang mga way balay, ang mga way grado, labi na gina mga batig naong. Sama aning nagwali. Pagbantay ana, kay mao ra ba nay gamiton sa Ginoo? Mao na ang mga Hudiyo, ang ilang mga leader, giinsultuhan sa buta. Buta nga pobre nga makililimos. Ningon ang buta, "Sige mamog panaway aning tawhana. Kung makasasala pa siya," tanawa ang lecture sa buta ha, "kung makasasala pa siya, di gyud siya kabuhat aning iyang gibuhat nako. Nya kamo di mo motuo. Ingon mo tinun-an mo ni Moises. Nya si Moises nag-ingon, wa gyud makasasala nga paminawon sa Ginoo. Nya ngano man ni siya? Magsige man mog ingon makasasala siya, unya nakahimo man siya sa buhat sa Ginoo nga mao ang pagpabuka sa mata sa taong buta gikan sa pagkahimugso." Ingon ni sila, "Ay mig lecture-lecture ha. Ikaw nga na taong butag, wa man gani kay grado, nya mo lecture-lecture ka namo, agi palagpot dayon. Wa kay kapuslanan." Nga tanawa karon ang ilang gipalagpot. Sige nagsulti, niabot nag 18 Marines. Ang gipangtaktak mga Marines, wa na'y trabaho gikan dito ni Zaldy Co, karon nanulti na, napa reserve nga mga napuo kuno nakabuok. Oh, di na nila mapugngan ang mga leaders na to, nagkaratol-ratol na kay ang mga Marines with all the affidavits, conviction, pictures og experience, first hand experience, mutabi gyud. Didto sa NBI, gilisod-lisod sila. Ah, ang kabuang sa ato mga NBI karon og ombudsman og uban pa. Ang nagsulti nga mao ni sila ang nangurakot, mao na hinuoy lisod-lisoron, mao na hinuoy imbestigahon, mao na hinuoy pangitaag mga apan, dili hinuon sundon ang ilang gisulti, imbestigahon kung tinuod bag dili. Unsa naman ning atong mga investigators? Unsa man di buhaton? Kung naay nisulti kanas Padersiano na anay anak. Unya, ang kanang nisulti mao na ni imong duki-dukion hangtod nga mayong kawa kay kapuslanan. Kay wa ka nako mapruibahi nga credible ka. Ayaw. Inigingon niya kanas Padersiano na anak, ing na dayon, hain man ang anak. Tuas madre. Nya ing asa mang madre. Sundi usa. Hangtod nga kung namakak na siya, una pa nimo siya sumbalikon. Oh, ingon ka, madre. Naimbestigar na nato ang tanang madring imong giingon. Wa man lagi mga anak. Tiksanay raman sila sa father. Ana ba? Inana unta to? Uy, paningkamutan naman nga malimtan ang ilang gisulti nga nag-deliver sila mga kwarta, nya mo mention pagyugngan, kinsa may mga ngan karon nga sikat kayo sa ilang gipang mention. Total naa man ni social media, akong mention na dili ni gikan nako, gikan ni sa social media. Sige kong tan-aw kamo, sige sa mong tan-aw ana. Iyano kay silang musulti, nakita namo kana ron si present Congressman De Lima, dili pa na congresswoman sa una. Naa sa na siya. Maapil sa nas delivery si Trillanes, mao gyud sikat kaayo, sige nilag balik-balik. Si Senador Trillanes sige sa kadawat ngadto sa balay ni Martin Romualdez almost regular, pero wa nila kuno makit nga midawat si Martin Romualdez. Ang iyarang mayordoma mo'y mudawat, pero pirmi-pirmi gyud sa iyang balay, bisag mobalhin pa, adto gyapon i-deliver og didto sad sa kaning balay nga tuwa si Sandro Marcos, og nagpa-picture pa gay sila. Ilan ang gi-mention? Tinuod ba na o dili? Way siguro. Pero karon, unsay gibuhat sa mga leaders nato nga nakadawat anang maong taho? Giimbestigar nila ang background, ang credibility, gidaot nila ang mga 18 Marines. Imbis ila untang sundan, ah, ikaw ha, nisulti ka ane. Be, hain man ang balay nga imong giingon nga balay ni Martin Romualdez. O mao ni siyang nia. Sakto ba ang address? Ingon sakto. O sige. Atong pruebahan og tinuod ba jud kang ni-deliver. Ah, nga sundon unta na. Kinsa man ang iyang mayordoma, wa ko kaila, naong ra. O sige, adtuon nato ning balaya. Pangitaon nato ang mayordoma, tan-aw nato kaila ba ka. O ana. Nya ang mayordoma sundan na sa diin man to nimo gidawat man ka to nimong bag, kinsa may imong gisud gihatagan ato. Moingon sa to siya, dihas baba, babal, babaw akong butang, ingon raman ibutang sa pultahan. Kinsa man tong kwarto ang imong gibutangan. Ana unta, hangtod maabot gyud og tinuod ba o dili. Mao sa niya mga kuan, mga Hudiyo, og mao nay batasan sa mga makasasala. Na ni sikat pa hasta kaning atong senador nga kana ganing presidente sa Senate. Si sana kinsa na rong atong presidente senador? Oh. Eh, kamoy mention ba kisa lagi na? Kaila mo? Oh, ila sa kunong i-deliver ngadto sa wa sila kakita nga nidawat yun, pero sa iyang programa nga Eat Bulaga ila kunong i-deliver. Pero wa sila kakita kay tig-alsa ra man kuno sila, eh, gabot sa elevator, mosaka ngadto si Zaldy Co naman kuno nya nasa kuno yung mosundo. Pero dito sila sa programa, sa venue sa programa. Mga igsoon, ang kalibutan anaa sa kangitngit. Si Kristo miingon, "Ako ang kahayag, ako ang kamatuoran." Ang tao nga naas kangitngit dili kakita sa kamatuoran. Ang sala mo'y kangitngit sa atong kasing-kasing. Pulos ta mga makasasala, bulahan tong maghinulsol. Matod pa diri sa ikaduhang pagbasa, muhunong na ta sa kangitngit. Gitagaan na tag kahayag, mamalik na ta ngadtos kahayag. Lingay mong tupad. Ingna kakita ka na mga tables des gawas. Eh, ingna ba? Ingna. Pangutan ay mong tupad, kita ka na mga tables gawas. Unsa may pasabot ana? Kana. Ing kakita ka na mga gipang kuan diha, gipang sira naman na diha kanang atong kilid. Unsay pa pasabot ana? Gitrabaho na ang atong bell tower, ang atong adoration o kana niyang CR diha sad nga bag-o. Tulo na ka trabaho diha og nagkinahanglan ta sa inyong tabang. Kanang inyong slot-slot, mao na na. Makahimo na na ana. Nya nangandoy ta nga kini untang atong mga slot karon mahurot-hurot unta ni, labi na ning PPSC part 2 para makatukod sa ta sa ato unya didtong gitawag natong Apostolic Activity Center dito sa Luyo. Oh, dako sa na siya. Mahimo ba na nato o dili? Unsa ra man gibuhaton? Palit og slot. Kay bawo kay mo ana. Hinaot untang dili mo parihas mga Pariseo nga dili makakita sa kamatuoran. Lingiyay mong tupad, ing naa kay 100 diha. Pangutan aba, ing naa kay 100. Na Nyag naa gani 100 ing na ayaw nag-usik-usiki, ipalit gina siya. Sa pagkakaron, mga igsoon, kanang 100 nato mo nay atong ipalit. Mo na ni atong update inyong 100 100. Ang atong grace, niabot ng atong halin og 184,730 ka slots, naa pay 515,270 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Duna sad ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 332 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC Part 2 para ni sa atong projects dinhi, kaning upat ka projects, 8,858 na ang atong halin, 121,142 ka slots pa ang available nga tag 100 pesos per slot. Duna ni 163 slot challenge nga 16,300 per challenge, 9 ka challenges na sad atong nadawat. Nga ang atong DPR, 52,256 na ka slots nga tag 100 pesos per slot. Makahuman na ni siyag 77 ka balay. Nya murag nakahuman na sad tag laing duha ka balay. Atong tan-awon ang ika-12. Mao na siya ika-12, mao na ang lugar nga napanlasan silang balay. Nya after, mao na nang ilang balay. Nya ang ika-13, 13 na kabalay, mao sad na ang iyang balay nga diha sa nabanlas ang iyang balay. Nya after, mao na na ang iyang balay. Na oh, pakpakan nato ang namalit og slots para sa atong DPR. So 77 na pahimo na nato ang 13, naapay pila naman? 50, 54 o 64. 64 pa kabalay ang atong himuonon. Makovered na gina nato. Pero naay mga 100 kapin nga nag-apply nato og pabalay. Padayon tagpalit og slots. Unsaon pagpalit og slot? Ato na lang sa ning ipa-remind dinhi kay murag dali ra ba kay mong malimot. Dihas gawas na anay mga lamisa. Pakapalit mo del slot or sa atong opisina. Pwede sad sa atong mga bank accounts nga niya sa atong screen, tanawa lang. Pwede sad inyong i-GCash, pero kini akong GCash nga niya sa atong screen karon, puno na as of now. Niya kanang uban, open patingali na. Or ikwarta padala. Kini gyapon mga ngan nga niya sa atong screen mao'y gamita. Mga igsuon, ang ginagmay og dinagko natong paghatag, kamatuoran kana nga kita mga anak sa Dios, mga sakop sa simbahan. Dili nato na ibaliwala. Mausad na ang maghimo natog kahayag. Gusto natong buntugon kining graft and corruption sa atong nasod, kining panaggubat sa kalibutan, sugda nato sa atong kinabuhi. Ayaw pagpractice anang pagka dao kanang ambisyon nga madato gyud, magsige tag panghatag. Bahala nagmahurot ang atong kwarta og panghatag basta para sa Ginoo. Mura mamog na nga luya. Usbo na ko ha. Buntogo nato ang graft and corruption pinaagi sa atong pagkamanggihatagon. Bahala nagmahurot ang atong kwartag panghatag basta para sa Ginoo. Kay ang musukli ni ana mausad ang atong Ginoo mismo nga mo'y tuburan sa tanan. Og makaingon unya ta sama ni Hari David og sa mga santos, makaingon gyud ta with conviction, "Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako."